sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daygon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni Santiago Apostol or Saint James the Apostle. Mao ni ang main patron saint sa atong sunod nga lungsod, ang Compostela. Pista ron dito. Niya sunod buwan, murag adto na ko magtingkagol dito. Di lang sa ko mo adto kay ayla na tingbo na lang na kung tingkagol na ta dito. Atong iampo ang tibuok kalibutan nga makakaton unta kanunay sa sulundong kinabuhi sa mga apostoles, labi na gyud si Santiago or Saint James. Sa 12 ka apostoles, siya mo'y unang namatay, giputlan siya siyang liog, pinaagi sa mando ni King Herod, ang ni kuansa no ni patay sa ni Jesus. Unya atong gihandom karon kining maong apostol kay pinaagi kaniya na palambo gyud ang kinabuhi nga Kristohanon, iyang giula ang iyang dugo sama ni Kristo. Mga tuig kuno ni mga year 42. So mga 9 years after si Jesus nalansang sa cross, mga around year 33 pagka year 42 namatay pod si Santiago. Igsuon ni siya ni San Juan Apostol, mga anak ni Zebedeo. Iyan po sab nato ang atong mga benefactors and donors, sila nga nagsigig palit natog slots nga naghatag og kaluwasan sa atong mga proyekto nga unta tagaan sa kalig-on sa pagtuo og panalipod batok sa dautan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita.
O Dios nga makagagahom og walay katapusan, nga nagsantos sa unang mga bunga sa mga buhat sa imong mga apostoles pinaagi sa kamatayon ni Santiago, ihatag sa imong simbahan nangamuyo kami nga magmaisog kami sa pagpasundayag sa among pagtuo ug malig-on tungod sa iyang mga pangaliya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Apan kami nga nagbato ni ining espirituhanong bahandi, sama kami sa mga kulon nga hinimo gikan sa lapok aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios og dili amoa. Gisakit kami kanunay, apan wala gayud kawadig paglaom. Gilutos kami, apan wala gayud kawadig higala. Og bisan tuod gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidala sa among lawas ang kamatayon ni Jesus, aron ang iyang kinabuhi makita dinhi sa among lawas. Sa tibok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Jesus, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon maoy nagahom, apan diha kaninyo maoy nagahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Jesus, magbanhaw usab kanamo uban kang Jesus, ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo og sa mga magakadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sila nga nagpugas, nga naghilag, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sila nga nagpugas, nga naghilag, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Sila nga nagpugas, nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit
sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran. Gihimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang. Ug nalipay gayud kita. Sila nga nagpugas nga naghilag, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran sama sa mga sapa diha sa kamingawan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga magkatawa. Bisag nang gula sila nga nagdangoy-ngoy, nagdala sa binhi nga igsasabod. Mamauli sila nga maghudyaka, managdala sa ilang ginalaw. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Pagdaigod ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya og mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad ka nako nga kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo o sa imong wala, kung maghari ka na. Si Hesus mitubag kanila, wala ka mo basayod sa inyong gipangayo? Makahimo ba ka mo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Hesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinunan, nangasuko sila sa duha kamagsuon. Busa gitawag ni Hesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, o kung usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao, nga wala muanhi aron alagaran
kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Normal gid na nato nga mangandoy ta og kabantog or greatness. Lingay mong tupad ing na unsay pangandoy ni moron. Muta na ba? Why usa nato nga di mangandoy og greatness. Mao man bitaw ang atong longing is happiness. Inherent longing nato happiness, kalipay. Nya kanang kalipay mahitabo ra gid na kon iisa nata sa taas nga tungtunganan kana bang pasidungga nata bang mao gid nay kalipay nga tinud-anay pareha nang mudaog kas boxing na draw las Pacquiao no na draw, pero at least wa siya mapildi. Ana, kan gusto kita nang mudaog og draw lang, murag subo. Gustong mudaog sa eleksyon. Ana, no? Nya naa sa roy bag-ong gi match up sa boxing usa ka mayor og usa ka chief of police. Kuan kay na kusog kay na sa atong social media. Ambot og mao ba ka na ilang paagi aron musikat sila isip mga public servants magay. Mga inana ba? Gusto ta nga mahimong labing dato. Kami sang mga pari, gusto sad mi musikat. Bisag musikat na lang sa social media. Nana. Nya, mahimong monsignor, mahimong obispo, mahimong kardinal. O kaha, kung palaron yun, mahimong santo papa. Kana, murag naagi diha ang dagan ba? Mausad ang pag-eskwela. Gustong ang grade 1, gustong mahimong grade 6. Ang grade 6, gustong mahimong sabay. Grade 12, niya ang grade 12, gustong mahimong graduate. Niya ang graduate, gustong mahimong licensed. Niya ang license, gustong mahimong dakog ranggo. Naagi na. Nakaron ang pamaagi sa tao mao gyud ang gitawag og kanabang sayon nga paagi. Dali mo na ang inahan ni Santiago ug ni Juan gidritso niya duol si Jesus, maghari man ka kadidto sa langit, sa ari ng daan ang akong duha ka anak nga mulingkod sa imong tuo ug sa imong wala. Na uso man na inana. Basta na gani tagas og ranggo, duolon dayon na. Di ba? Unya, unsa may tubag ni Jesus? Unsay tubag ni Jesus? Ingon siya, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Pasabot, makaantos ba mo sa pag-antos nga akong agian o sa kamatayon nga akong agian? Unsay ilang tubag? Yes, Lord. Kasayon ra na. Pakulata ra di ay. Kasayon na. Pakamatay ra di ay. Okay. Okay ra sila. Nilingi ay mong tupad. Yung na, muinom ka sa kupa ni Jesus. Yung na, yung na, muinom ka. Minom ka sa kupa. Pasabot, magpakulata ka. Magpalansang ka sa cross. Okay ra. Basta one moment event. Kanabang, og patyon ko, sige, patya da yun. Kulatahon ko, kulataha da yun. Yahuman ana, premyo da yun. Press boxing ba? Love, sukmagay ta, 12 rounds. Basta inighuman, premyo da yun. Usa rin na ka-event. Press contest ba? Basketball. Basketball, bahalag mga bali. Basta, human, premyo da yun.
Ingon day si Jesus dire, bitaw, makainom gyud mo aning kopa nga akong imnan. Nya gibutangan day ni Jesus, pero ang pagpalingkod sa akong tuog, sa akong dili na ako. Mura na sila naminghoy, agoy. Wa din ay siguro di ay, din alang taan na oy. Kanabitang mag-antos ka, nya ighuman day, way siguro. Di taganahan. Muna, gitagaan sila ni Jesus sa kamatuoran. Sige, pag-antos mo para nako. Sige, Padre Siano, baligyan ng slat, tukod anang mga kumbinto, mga simbahan. Sige, pero ang pagsud og langit, way siguro. Kaapoy ba na, Lord? Sige, kamutanan, pamalit gid mog slat, pamalit, antos, ay na mog kaon. O kausa na las usa ka adlaw kaon, o nya kanang inyong budget sa ubang mga meals, ipalit na nagslat. Pag-antos mo og palit og slat, aron mahurot ning 70 million kaning 700,000 ka grace nga slat. Pero ang pagsud og langit, way siguro. Saban, okay pa mo ana? Kinsay okay, tasa nga mo. Sige, ang di mo taas, impyerno. Sigurista man ta, sigurista. Muna niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, kami sama ramis mga kulon nga hinimo sa lapok. Ang lapok, mga igsoon, wa gid na siya'y ambisyon nga musikat. Lapok god. Butangig lapok inyong salog, unsay una ninyong buhaton? Ha? Uy, kusga oy. Limpyuhan dayon, trapuhan dayon na. Kanaging inyong mga anak, o imo bang kaubas balay, nga muadtos gawas niya, magkalapok ang tiil niya, mudritsog-sod sa inyong balay, alami ang patyon, labi nagbago ka ng limpyo, saan lapok-lapok man kadiha? Anak dayon, masuko kita ng lapok, kay nga naman ang lapok, gi-equate na natos hugaw, buling. Munang naay drama sa unas DYHP, Bulawan sa Lapok. Bulawan sa Lapok. Gihawas ko ikaw gikan sa kalapukan o karon milunang kapag balik, animal ka. Wa ka igapaus. Giawas ti ka, gilimpyuhan ti ka, o gitagaag na kong dungog, karon milunang kapag balik niya ng lapok sa sala. Na drama-drama nila sa una. Hilak-hilak. Sino ako? Kita, mga lapok rata, kay kanang sala, gitawag nag spiritual clay. Maunay espirituhanong lapok ang sala. Kitang tanan, bunga na ta sa sala ni Adan og ni Eva, munang lapok tang tanan. Apan, gihimot ang mga kulon pinaagi sa kamot sa holy potter. The potter ang maghihimo og kulon. Kinsa may potter? Si Jesus. O giunsa man sila pag-build, sila si St. Paul o ang mga apostles, giunsa sila pag-build ni Jesus, pinaagis mga kasakit. Munang naingon si San Pablo, gidagmalan mi, gilutos mi, gipakaulawan mi, gibato mi, gipanghinginlan mi, pero wa gid mi maunsa. Kay nga naman, gisigihan sila umol ni Jesus. Hindot no? Ay daghang magpatambag nako, Pader, ang akong bana nangabit, ako na lang ning buwagan, nako ayaw, maunay mo panindot sa imong kinabuhi. Kay kanang mga kasakit, mauna na ang kamot ni Jesus nga nag-umol na to. Tanawan ng kon, imbis straight, lumiton niya ana-anaon. Mawa na tong iyang straight nga porma. Nyag na sobra, kuhaon, ilabay. Masakit ba yan ana? Kana bang naikuhaon gikan nimo nya ilabay? Kana bang osbon ka ba? Imbis ganahan ka maghigda-higda aning kumbintong bagong nahimo, ibutang ka adtong wa gyud kumbintong klaro. May nana baron. Nindot ba yan ha? Ya, usay sakit oy.
sakit na inana niya, magunahon na ka. So, higda ni mo dito, gakuto-kuto, kay kalos noon. Ay, ka. Ingnan ko dito, Monsignor LD, pag istorya na mo, Monsignor LD Layson, man maori Paris Priest dito, ingon din siya, kaning kumbintuha, padre, kanang karaan na ni, niya, di jud kay ni ligon ang structure na, mura na ganag ni sag diha, niya, kanang peligro kay ni siyag malusno. Ay, patay ko. Isa kaluis Ginoo, nahuman magyud ko sa kong term, pa man on malusno, mura bagi ingon ba ikaw dako-dako makanako, basta ka naging malusnoan ani. Nya magtan-aw ta diri ba nga nindot kay atong kumbinto bagong nahuman, di gyud matarog. Makaingon sa kasakit oy. Pero kung mao man ni ang kanang naang pag-mold nako isip lapok aron manindot, di ato ning i-allow ang di man ako maoy patter, clay raman ko, matod pang San Pablo, lapok raman mi. Bahala na ang hands of the potter, kasi siya may tig design. Ganahan ba yaon ta kay ko nga, mulakaw ko dinhi, nga wa na'y utang ba? Wa na'y utang. Kana bang moingon bitaw ang Paris Priest nga musunod nako, padre ay jo kabalaka ana, andam kong mudawat anang utanga. Ana ba? Uy, niingon man noon, ay lang kong hasula, anak padre. Nya ako, sa di mas ako ganahan mo impose nga to niya, kay ako go'y nagkuan anak, nakigkontrata. Di, pas, ana sa, ugmao ni Lord. Ana. Mausad na ang atong kinabuhi, naagyo'y mga kasakit. Nya ang kasakit mo na mo umol na to become a good path or nindot nga design tungod sa mga kasakit. Mauna kamong mga asawa sakiton gyud mo sa inyong bana ingna dayon, salamat Ginoo, mag-andam na kog kanindot ani. Nya kamo sang mga bana paantuso na mo sa inyong asawa ina, salamat Ginoo, mag-anam na jud kog kanindot nga bana ani. Di ba? Dili kay mangita kag nindot. Ayan pangitag nindot. Kamo sa mga ginikanan, sakiton mo sa inyong mga anak, ina, salamat Ginoo nga ni ay mga anak nga ingon ani kayawanon, mao gini makapanindot namo ron isip mga parents. Di ba? Nya ako sad isip pare, salamat nga ni ay sigiglibak nako nga mga parishioners di ba? Aron mao na ni makapanindot nako isip paris, isip pare. Mga inaana, mao din ay atong outlook. Muna ang giingon ni Kristo nga aron magantos gyud mo ug aron mo nindot ang inyong kinabuhi, ang tinuod gid ay natong framework, dili ang paglingkod og trono, kung dili ang pag-alagad sa tanan ug pagpakamatay para sa tanan. Munang niingon siya, sama sa anak sa tao nga mianhi ako sa tiyang giingon nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Ninduta no, alagad gidi ay muna nalipay kong ibalhin ko sa Compostela kay dako-dako gyud tong alagaranan, no? Dako-dako gyud. Nindot kayo alagaran dito, kay dako kay alagaranan dito. Sa mga structures pa lang murag dako-dako yung reperonon o dako-dako pasang tukoronon. Ato dinhing atong parkingan nindot makianas tanano, ato manang ispalto, dito tugayanan gyud baka. Mo nang dako-dako gyud ang ato nonon. Pero ang ako lasang gikalipayan kay nakadungog nako og ang pipila ka taga Compostela nagsigig ingon, pader, excited na kay Ming, di ka dire. Kana mo nindot, magdungan tag pangalaga diha. Unsaon na nato pag-alagad. Ang problema lang nako karon, kamong mga online parishioners. Kamo dinhi mahimo naman mo nakong online parishioners. Unsa man, andam pa mong mutabang nako dito alagad? Kusga? Yes. Usa ra gyud inyong paagis pag-alagad. Unsa man? Palit og slat kana. Sus nindota na. Mao ra gyud na. Di na ta mo dito pasipsipon, di na ta mo dito pabugwalon, di na ta mo paalsahon ana mga simento, mga hollow blocks inana. Ayaw na. Palit lag slat.
kami nalay alsa dito. Kami na lang. Ano? Ay kabalaka. Sige lang yung palit. So, mo report na sad ko ninyo ha, pila na namalit na tog slot. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 14,006 slots, naapay 685,994 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,065 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ato na sang pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Ang atong si TUMM nahurot naman to siya para sa 61 kabalay. So, padayon lang tagpalit og slot. Nya unsa ganito ning slot, mao ni ang minimum, ang one slot minimum donation nga inyong ihatag sa simbahan. Pinaagi niining atong tumong nga ang pagbayad sa remaining nga utang nga 70 million para na sa atong kumbento. Usbon ako nganong nakautang tag 70 million kaya na may mangutana. Ang original budget nato sa kumbento 35 million. Ang karong total nga nagasto nato ana 55 million. So naay difference nga 20 million. Tungod kay naghimo tag roof deck, nagbutang pagita og image ni San Vicente Ferrer, wa na nas original. Nagbutang tag elevator, nagbutang pagitag nindot nga kitchen, ni palitag additional nga yuta, unya na pagi atubangan atong gihimong canopy, wa gyapon na. So mo na siya. Og ang pinaka related sa kumbento, ang balay nila ni Cafe kanhi kapitan nato din ni Cafe og ni Brad Titing Pipito atong gibayran, gihangyo natong gubon kay atubangan naman siya sa kumbento, nasod na siya sa compound nato dinhi sa simbahan. So ang iyang balay nabati na kay di ay kumbintos loyo nga nagumbaw, unya ang ato sang kumbento nabati kay di asay balay sa ubos. Og thanks be to God, ni oyon sila. 50 million ang cost ato. Mao na 20 plus 50 equals 70. Na maligya tag SBF DAG para sa 35 million. Wa ganito mahurot og kahalin. Doon na pa yung mga 400 kapin ka slots. Ato na lang itong gi-close og ni settle takaron sa pagkumpleto sa tanan aning 70 million. Mo na makasabot unta mo ani no. Unya unsaon pagpalit og slot? Ako na sa ning usbog pakita ninyo ang atong official information. Ipadala lang aning atong contact persons, pinaagi kwarta padala or sa atong GCash, pero ang akong GCash dili pa available karon, pili ala ning ubang GCash numbers o sa ato bakang bank accounts diha lang ipadala. Ayaw ipadala lain kay basig mahimong musimang sa mga kamot sa mga scammers. Mga igsuon, kining maong buhat sa pag-alagad mao ni ang tinuod nga buhat sa kaluwasan. Muna iampo nato ang ato mga government officials nga dili na sila magsigig away, labaw tanan dili unta magsukmagay, ang buhaton unta mag-alagaray, magpasayloay, labaw tanan mag-inantusay para sa kaluwasan sa tanan. Ang ato laro mga igsoon dito sa Luzon area, labi na northern part, grabe ang pag-antos nila sa tulo ka bagyo karong niagi, si Krising, si Dante o karon si Imong. Grabe ilang pag-antos. Unya kamong mga government officials nga elected o appointed sa dagkong posisyon magsukmagay ra mo, kutob ra mo diha. Ayaw oy, dito may ungad mo atong lapok, saw mo atong mga baha dito ipakita unsra mo kaligon, dili ka magsigig sukmag anang naang pansimbag, dadaan ng gloves, pakauaw lamos kinabuhi natong mga Filipinos. Siging papriso anang mga way kaso, siging pangkontempt o uban pa diha, pangatake anang mga political kana ganing opponents, gastog bilyon-bilyon, way kwintada-kwintada, gahilas-hilas na lang tas atong kinabuhi ni ana. Muwadwad tag-alagad para sa mga nagkinahanglan, dili kay muhago ta para sa atong personal na katagbawan.
pagampo sa katawhan. Mga igsoon, sa pangaman ni Santiago Apostol, mudangop kita sa Ginoo nga masaligon ug muingon, Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga ang mga sulugoon sa simbahan, mamuhat sa ilang mga buluhaton diha sa diwa sa pagserbisyo, sumala sa ilang gipanaaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga sila nga naghupot og buhatong publiko, mutuman sa ilang mga tahas, uban ang kaligdong ug pagpangatungdanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga daghang mga batan-on, ang manggihatagong mutubag sa tawag ngadto sa pagkapari ug sa kinabuhing hinalad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, maantigong muambit sa kupa sa mga pag-antos ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Nga sila nga mihalina makadangat ngadto sa kalipay sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pinaagi sa pangaman ni Senyor Santiago, panalangini kami. Dios among maluluyon og mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangama ni Santiago Apostol, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuselanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Hinloi kami Ginoo sa among mga sala pinaagi sa makaluwas nga bunyag sa pagpasakit sa imong anak aron niining pangilin ni Santiago nga imong gibutan nga maguna sa mga apostoles sa pag-ambit sa imong kalis sa kasakit, makahalad unta kami sa sakripisyo nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos diha sa kalibutan, dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namun nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga panawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, diula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Niining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang sanyo ay kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita sa among kalipay sa pagkalawat sa imong santos nga Eucharistia, nangamuyo kami o Ginoo nga tabangan mo kami tungod sa pangalian ni Santiago imong apostol. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga langitnon. Mahitabo rani kung sama ni Kristo magsigi tag alagad, magsigi tag antos alang sa kaluwasan sa tanan. Padayon tagpalit sa atong slots ang atong grace nga slot para ibayad nato atong remaining 70 million tag 100 pesos per slot. Ang ato sang challenge is 70 slot challenge nga tag 7,000 pesos per challenge. Nya padayon sa mong support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod na ana ni Roy mga 258 ka subscribers, 258,000 ka subscribers mo na tan-awa ninyo daan. Nya view, like, share og subscribe kanunay matag adlaw aron nga mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga pamalandong og mga misa og maka-income sa gamay ang atong parokya para sa atong mga charitable expenditures. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maalaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita
mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa